Naay daghan kay maayo mo debate pero sa ilang kasing-kasing naa day sila'y tao nga gidumtan. Ug matod pa sa balaang kasulatan mga igsoon, kung muingon ka nga nasayod ka sa kamatuoran, kung muingon ka nga naglakaw ka sa kamatuoran, kung muingon ka nga nagsunod ka ni Kristo apan nagdumot ka, naa kay tao nga gidumtan ang pasabot ana mga igsoon, wala ka ana naglakaw sa kahayag kundi naglakaw ka sa kangitngit. It means nga dili iya sa Ginoo ang pagdumot. Once mo claim ka nga Kristohanon ka and then na kay gidumtan kauban nimo simbahan, dili nagali ka managad niya. Nagdumot ka sa imong papa, imong mama kay wala ka giatiman. Nagdumot ka sa imong bana, imong asawa kay nasakpan nimo nga naay kabit. Nagdumot ka sa sikataw nimo, then you claim yourself that you're a Christian, then ang balang kasulatan nag-ingon nga dili na tinuod. Wala ka tinuod naglakaw sa kamatuoran. Wala ka tinuod nagsunod ni Kristo. Wala ka tinuod mga igsoon naglakaw sa kahayag, kundili naglakaw ka sa kangitngit. And we know already kinsay Ginoo sa kangitngit. Kay bawo na ta kinsay Dios sa kangitngit si Satanas. Ang ebidensya igsoon nga naglakaw ta sa kahayag kanang wala tay tawo nga gidumtan. Amen. Kung dili tanang tawo gihigugma na to. Bisan pag ipasakitan tag maayo, still dili ta magdumot. Kung dili ta magdumot, it means naglakaw ta sa kahayag. It means naglakaw ta sa kamatuoran. Abi yung igsoon, the truth is this. Once mulikay ka sa usa ka tawo nga nakapasakit nimo, pasabot mga igsoon, naa kay gitaguang pagdumot, wala ka kapasaylo. Kung wala ka pasaylo, nagdumot ka, usara pa pasabot na igsoon, naglakaw ka sa kangitngit. Balik ko na mo. 1 John chapter 2 verse 9. Ang nag-ingon nga naa siya sa kahayag apan nagdumot gapon sa iyang sikataw, anaa pa siya sa kangitngit. Ang basihan or ebidensya nga tinuod ka nga naglakaw sa kahayag, dili ka mudumot sa tawo nga nakapasakit nimo. Next verse. Ug ang nahigugma sa iyang isikataw, ang nahigugma daw kanang dili mo dumot, anaa sa kahayag. Ang nahigugma daw sa iyang isikataw, matud pa sa pulong sa Ginoo, anaa sa kahayag. Kung nagdumot ta sa tuang isikataw, anatas kangitngit apan ang nahigugma sa iyang isikataw, kanang dili magtago og pagdumot igsoon, naglakaw na siya sa kahayag o anaa siya sa kahayag. In other words mga igsoon, ang atong binuhatan panalangin sa uban. Dili ta kapandulan once maglakaw ta sa kahayag. Kung dili, blessing ang atong binuhatan, maayo tang sulundon, maayong panag-ingnan. Mao nay ilhanan nga naglakaw ta sa kahayag. Kay bisag unsaon nilag pasakit na to, mo katawa ra man ta, dili ta mo dumot. Kay pilion man natong pagpasaylo. Kung muingon-ingon ta mga igsoon nga sakto ko, sakto akong doktrina, sakto akong prinsipyo, sakto akong simbahan, sakto among pundok, pero nagdumot ka sa isikataw nimo, naapa ka sa kangitngit. Wala ka sa kamatuoran. Wala ka sa kahayag, kundili naglakaw ka sa kangitngit. Ngano man pastor, tungod kay nagdumot ka sa imong papa ug mama kay wa ka atiman na. Nagdumot ka sa imong bana kay naay kabit, wa ka naglakaw sa kahayag. Nagdumot ba ka sa imong asawa kay naay kabit, vice versa naman na, ang bana ang asawa, naglakaw ka sa kangitngit. Apan kung tinuod nga naglakaw ta sa kahayag bisan unsa kasakit sa ilang gibuhat nato igsoon, dili gyud ta magdumot, mupasaylo ta.